One TV Patrol. Sitio Electrification Program nagpadayon sa lungsod sa Clarin. Human gilusad ang sitio electrification sa program sa National Electrification Administration sa barangay Bernard, dili pa lang dugay. Laing barangay na usab ang hakdan sa serbisyo pinaagi sa Samuel C2 sa usa sa mga purok sa barangay Gata Dako, lungsod sa Clarin. Ang seremonya sa pagpasiga sa usa ka purok sa barangay Gata Dako, wala gayud palabyan ni Mayor Jojo Roa ang pagsaksi gumikan kay dili tiaw ang iyang kalipay nga magsudong sa pila ka mga balay sa maong nga barangay nga sa katapusan makasinati na gayud kini og kahayag labi na sa kagabion. Gipahinumdom ni Mayor Jojo Roa ngadto sa mga residente sa barangay Gata Dako nga ang nagpadayong programa sa National Electrification Administration pinaagi Samuel C2 pundo pa kini panahon sa katapusang termino ni Governor Henry Waminal isip kongresista sa kaduhang distrito. Kumpiyansa usab si Mayor Jojo Roa nga pinaagi sa aktibidad o aktibo usab nga anak ni Governor Henry Waminal nga si Congressman Ando Waminal mapadayon pa kini nga programa sa Clarin sa katarungan nga daghan pang mga sityo sa lungsod nga wala pa maabti og linya sa kuryente. Anyway, in behalf sa local government unit of Clarin, ako mapasalamaton sa tuang National Electrification Administration nga hilabi na nga nagtutok Q3 sa tuang province of Misamis Occidental nga si Sir Cesar Paildon nga wala diri og tungod pod sa tuang OIC Manager Samuel C nga si Ma'am Hilin Banwa nga tuwa pod dito sa kauluhan. Mapasalamaton kay ko nga gitagaan tanilag daghang mga programa kay lagi wala man tay kuryente sa ato ang panimalay. Busa usmunako doon na tayo obligasyon ato kining pasalamatan dili lang sila kundi ato pong pasalamatan ang atong makagagahog na Diyos nga nakaabil ta sa maong programa. Amen? Ay, ganahan ako. Bahalag mga panganta, katawa ta kay libre na ni programa. Usa ato ipadayon ang panahiusa atong ipadayon kay kabalo ko hapit ng inyong pista. Kamu, di ba? Memorize na ko ni pista ninyo. Mayo 17. Nanaboy kurente. Pwede na mo mag-video game. Mas ko, salamat sa iyong suporta sa Team Asinso. Salamat sa iyong suporta sa Rua Waminal family. Mayong buntag kanatong tanan. One TV Patrol.